Ito ang kwento ni Loyloy na sige og play og basketball pero walay daw guy. Energetic pa siya mag-run sa pagsugod kay makashot pa siya. Pero wa mo kabalo sa 5 ka attempt isa rin na sulod niya. Bulaos pa kaayo pag makashot. Maplex-flex pa sa iyang lawas. Makita ninyo mamasa na siya kay kasaban siya sa iyang kauban kay dili lagi mamasa. Pero di nato ma-reject ang hustle niya sa pag-rebound at pag-putback sa shots. Okay. Appeal na lang pod ang pagporma sa pag-itsa. Pero porma ra pod siya taman. Kusog pa mangayo og bola para lang gyud makashot siya. Pero bisag unsaon niya pagpaningkamot sa pagkuha og rebound, malas gid siya, perminti gid siya pildi. Kini nga game katuluhan lang jud siya. What? Because makita man pud sa video nga arang bangaan ang tawhana. Bisag simple nang shot, dili pa gid mo shot. So mao to ang istorya ni Loyloy nga nagbakas-bakas na lang kay pildi na pod. Now I know.